RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon makining sa kababay nga nagpuyo sa Konsolasyon Cebu. Nga tumatatampo nagdas nga Maze. Babe, happy first anniversary. Happy anniversary, babe. Hello, uy. Makasuya, yun mo ay. Swertihan sa akong best friend, uy. Pinanggak kay siya sa iyang uyab ni si Louie. Ikaw man, God. Kung magtarong pa lang unta ka, dili ka magsigiglaag-laag og bar. Doon na magimutarong ni mo ba? Well, sa imong pagtuo, ako'y uyab. Pero, naano? Anyway, birthday sa akong mama ining ugma. Adto mo ha, para ipaila-ila ta mo. Oh, hala. Birthday sa drama ni Papa Ugma, Jean. Tanaw lang nako ha. Miss, wa man ka ni adto sa amo kahapon, uy. Gipangita ba kang mama? Nay, Jean. Ay, bawa ka na ba ang birthday po di Papa gahapon? Ay, kung dito ka pa, makakita gid ka sa akong boyfriend. Ha? Nari kay boyfriend? Dali na ito binuang yung gisulti? Uy, hala no. Pag-usang adlaw na ako gisugot. Nari kay sutor? Walay ka masulti na ako. Alangan, dili pa man ko to official. Ikaw gid no? Basin ba'y pasakitan na sa gaana, ha? Best, nakasiguro ko nga dili. Pinanggak kay ko ni Ronnie. Panas ko pagpanggas ko, baby. Oh, Wala, Louie, no? babe. Well, sorry lovers. Dili na ko masuya ninyo. Kaya na naman ko'y ako. Awan sa man. Double date ninyo this Saturday? Pwede. Hi guys! Please, meet my boyfriend, Ronnie. Ron, ako best friend, si Mace. And then, kana siya yung boyfriend, si Louie. Hi, bro. Nice meeting you. Hello. Nice meeting both of you, son. Mga ano ta? Gutom naman, uy. Maze, kung sa'yo mo ikasulti ninyo ni Ronnie. Ha? Okay ra. Maura na. Haler, unsa pa man di ay? Ay, walang. Bitaw, day. Ganahan yun ka ko niya. Gusto ko nga, siya na akong forever. Hala, uy, kauwi ni mo, uy. Wala no, bitaw, day. Ambot ba? Karon lang kusukad maka-feel og ingon ini. Jean. Waman ko kita ni Jean din hiron sa eskwelahan. Masam ka tong bayhan na. Babe! Oh, hiyar na ka din eh. Babe, wagi ko makakita ni Jean ay nakakita ka? Wasad. Tingalig absent. Mao ba? Wa man sad siya mag-text. Nabaguhan ko da. Mag-text ba gyud na siya nako kung mo-absent siya. Nak, nga naman ka. Mura magdunay na kahasol ni mo. Gabi na kaayo, katuog na. Si Jean, manggod ma. Dili gid ako makontak. Niya, duha na kaadlaw siyang absent ma. Uy, mao ba? O, so siya unya nga to sa ila, nak. Tingalig doon na to problema. Si Jean ma, nanawag. Excuse na ma ha. Hello, Bess. Best! Oh, naghila ka? Best! Sultihi ko gano'n ka, uy. Best! Please, makita ta sa personal. Sakit gid kayo kung dugan ron. Nagkinahanglan ko ka istorya. Best! Day, thank you kaayo ha, nga nakikita ka na ako. Nga naman lagi di ay ka. Miss, Jean. minyo man dahil si Ronnie.
Unsa? Iya kong gipatuo nga single siya. Unya dito. Minyo siyang dako. Jean, Ug ang sakit. Kay doon na sila'y anak. Duha ka buok. kasalbahis ko di anong tawana. Dahil siya kong buhaton. Love na kayo na ko si Ronnie. Day, minyo siya, uy. Pasag na siya. Mahal lagi na ko siya, Maze. Kaya unsa man? Gusto ka mahimong kabit? Oh, Ayaw ito ipakaubos mo kaugalingon sa wahinungdan nga tao, uy. Kaluhi mo kaugalingon, Jean. Maze. Uy, mo ba? Minyo din uyab ni Jean? Mao na. Maong ikaw, Louie. Nisalig begid ko nimo, ha? Ayaw begid pag pinuong. Ha? O siyempre, be, uy. Taon-taon na ba yata? Gani. Mong ayaw gid ko bang akong pagsalig nimo. Dili ka na mahitabo, miss. Tungod kay mahal kayo, tika. I love you. I love you too. Manunitas mo, ha? Mabiti klase? Oh, babe, kadiyot. Oh. Dali ba si Jean man og Ronnie? Oh. Kadiyot, babe. Akong adtuon. Oh. Nasa tayo mo din, eh? Babe, pasag din na sila, uy. Oh, Maze. Please. Ayaw din eh. Gina, unsa ka good? Abi ko ba nakigbuwag ka na ning way ayaw nga tao? miss, may mo ba? Kung unsa may problema naman ni Jane, amo ora na, wa kay labot. Wow! Hoy, ikaw, kung unsa may problema nimo sa imong asawa, ayaw amo nga akong amiga. Maze. So, unsa man, Jean? Ino na lang magkaka-importante ng tawhana nimo nga musugot ka lang ang ikang himuong kabit. Maze. Please. May mo ba? Gusto na. Wa ka lang makasabot. Mag-istorya lang taga kita lang. Unsa? Mabdus ka? Mauna. My God, Jean! Hanibaw naman unta ka nga minyo ng tawana. Ngayon na pamabdus ka man. Miss, nisaad siya nga iyang buwagan ng iyang asawa. O kami ang magtipon. Og nituo dayon ka. Nasayod kong mahal ko ni Ronnie. Gina, unsa man taon ka, uy? Kadali ba di mo mutuos mga pasalig sa mga lalaki? Tanawa na unsa na ron. Nadisgrasya ka na. May mo ba, miss? Ako ning kinabuhi. Amiga lang ta. Wati ka hatagi o katungod nga butaan ko nimo sa akong buhaton sa akong kinabuhi. Kung makasulti ka, mura ka gyud perpekto. Ngano? Nakasiguro ka nga ikaw ray babae ni Louie? Jean, Kung ako pa ikaw, panidisan na imong uyab. Basig na anay laing giring-iringan, walang ka mahibaw. unsa may pasabot ni Jean sa ang kisulti? Si Louie, doon ay laing uyap. Ako nga blihan yung Facebook. Taon-taon ako nga, wa maka-open siyang account. Tungod kid ako kayo akong salig niya. Kinuo ko. Tinuod ka dahil ganay uyab lain si Louie. Doon na sila conversation sa mga babae og sweet kaayo sila. Magbuwag ta. Unsa? Pero, babe, nga naman. Nahibaw kong nabinuang ka na ako. Kanusanag! Kanusanag nagsugod ha! Miss, Ganun dili ka magkatubag. Sa ato pa, dugay na ko ni mong gitunto. Hayop ka! Hayop ka! Nasalig ko ni mo! Gano man! Miss, sorry. Wa ko lang choice. Usag lugay kayon, pero wa ako tuyo ah. Magisog kong likay niya tong kay Mabdo siya.
Muna, miss. Loko. Hayop ka! Hayop ka! I'm sorry, miss. Mahal ka. Mahal! Mahal ko ni mo pero nagpatintag ka sinain! Unsa naglasihas pagmahal, ha? Miss. Magbuwag ta! Kalimti ko kay kalimtan, tunusad ka! Sakit kayo akong dugan. Habi na akong tarong siya. Dili na ay. Best, sorry ha. Tungod na ako nagkabuwag. Okay sa Jane. Kuha pa ko na masultihis na noon. Tigali, kuha pa ganyan plano masulti na ako. Nakigbuwag na sad ko ni Ronnie, Best. Jane, Dili na kumubalik pa niya. Nisulti siya na ako sa tinuod. Nga mas mahal niya ang asawa kay nako. Sayop ka ayaw kong nabuhat. Sakto ka, Miss. Nagpadahagid ko niya. o niyang imong anak. Nagkasabot na mi. Ug andam siya mo suporta sa bata. Jane, gusto na. Dili na mag-ayos sa mga anak ko magsige kagilak. Ayaw ka malaka ni ako. Dili na ka pasagtan. Thank you, Miss. Thank you. Ayaw ka balaka po na. Niarasad ko para nimo. Amiga, gunda. Mura gid mga buang atong higayuna nga nagsikikihilak tungod sa among mga kalagot sa mga lalaki. Goro, dili gito para amo tong higayuna. Dili na lang kutob og daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko niya sa pangan nga Jane. May ka-live-in o may tulo na kabok anak. Taga Surigao del Sordio ko. Apad ni ako karon sa Butuan City, kay taga Diriman ang akong kapuyo. Punto legal o personal kining akong suliran. Kabahin kini sa mong sitwasyon sa akong kapuyo, nga wa na ko mahibaw kung unsay angay kong buhaton. Aron yung hisabgan, ingon ini ang mga paghitabo. Ay, unsa na marang oras, ha? O pagid mo ulis dito. Wala na ba isod ang among bugasan? Wala ko'y malungkang. Ma, kaon ko. Gutom ko. Kinuo ko ba ya, uy? Nakuha pa mamaulis papa ni mo, uy. Hindi nilang una mo, ha? Mamaylog og bugas sa silingan. Silang ati Carla ninyo. Nga katong akong amiga ba? Ug bantayi mo mga manghod, ha? Ay mo paggawa sa bahay. Ma. Oo, di pa mi pukas. Kay bago pa lang mi nakapagaling. Kadiyot ha kay mangita sa kugsudan ng Jane. Salamat intang kaayo, ha, day Carla. Makalungag na yung taong ko. Kay gigutom na kay mga bata. Ang og dili gutomon taon. Nga unsa na gudrong orasa. Unya wa pa di mo'y kalungag. Kagabi na aron uy. May nununan pa man diha, pagdana lang pod. Kay base wa pasad mo'y sudan. Maulig eh. May langgani kay niya ka nga dalit ako maduula. Oh, kan paragod. Unsa man nang naitom sa imong bukton? Bunog na sad na? Ha? Mga anak, sige na mo. Ang hunaw na mo, aron makakaon na mo. Yay, mga una. Napag-iinunan. Lami kayo. Hinatag taon ng ate Carla ninyo. Buutan si Ate Carla man, no? Maugyod. Muna'y dali na tumuduulan, pagwag gyud ta. Usama ani nga dugay na ulis papa ninyo. Nakadoon na sad ko. Oh, nanas papa ninyo ay. Mas papa, ay. Papaya, hubog naman sa disiya, uy. Kandit mga anak ha. Kaon lang mo. Kay abyan ako sa papa ninyo. Dugay na kable eh. Ay, nag-anda pa intangkos pa ni hapon sa itong mga anak, uy. Karang pamantahong ka na uli. Ngawa naman kay malungag dire. Oh, ingon ka ni hapon na mo. Iya.
Okay, gilungag. Namaylo na sa tamko sa silingan ni Day Carla. Bisa. Ang magsaba pa man ka nga magikaon na maghamo. Ayo ento ni Pirmiha, uy, lito. Oo, sabi na sige kag dango po silingan, ha? Kung naman na ko ikapakaon sa mga bata. Kaya di ko magkagwanta kumingon ng atong mga anak na gutom na. Kandangan pa ni Bukyaw-yaw, eh! Nakakaon na maghamo mo! Dagan pa kag istorya. Okay! Manumbang magagalit! Sa mga lingog-ngog kayo. Bisag nakakaon na, sapa lagi hapon. Mas mayo pa, aron wa mo'y kaonon, ingon ani ay. Oh, lito, asa ka? Ngano pa dugas kusina? Wa man ka mo'y gikaon. Aron tinuod nga wag mo'y gikaon, ingon ani ay. Ala, yung puno ng inununan. Kana, klaro nga wa mo'y kaonon ana. Ojo kayo inungdan! Umayin natin pa ito sa dada ni Day Carla, imo pa yung giya mo! Tungod kay sabahan kay ng baba ni mo. Paityo kang kahimtang diri sa lugar sa akong kapuyo. Labihan na mong lisura. Usa ka labor lang sa galingan ng akong kapuyo. Nya dugay pang magkauli. Kay maghubog-hubog pa kauban siya mga barkada. Usahay kadlaw ng mauli. O usahay sad, maugmaan. O pag-uli sad, mag-wild pa. O kami siya mga anak ang iyang kontrahon. Unya, Paita sad sa imong kinabuhi uban anang kapuyo ni mga way hinungdan, uy. Biyaan pa na nimo. Day Carla, Ako pa, ana. Sus! Dugay ko na ng gilayasan, uy. Dili ko mo antos anang kasihas pagkatao. Mapaywa pa siya, maayong kita. Nya, mo inom pagyod. Unya, kung mahubog, kamo pa'y pahimungtan. Ikaw pag yung mabunog. masagot ko lang kapaingnan. Di ba ako taga dinhis butuan. Gidara kong lito dinis ila. Ugipaangkan pagyod kanyag tulo. Hay, uli na lang sa inyo. Uy, day Jane. Ugdadan ang imong mga anak. Biyain ang karahon imong kaipon. Asa ganitong inyo? Sa Lanao del Norte. Oh, pauli na lang dito eh. Dahil taga dito ko. Pero wasa kay mga kaliwat dito manahibilin. Wala naman ko ginikanan. Patay na sila. Ang uban ako maigsuon, tuwa na sa iligan. Huwag ang uban, tuwa na sa Manila nagpuyo. Sus, kapait baya daan imong kahimtang eh. Huwag yun kailan kapaingnan. Kahit tabangan di kang makapalayuan ng lito. Day Carla. Ha? Biyaan na to si Papa, ma? Pasibadong kang papa ni mo. Hinayantingog ni mo. Atong piyaan si Papa? Kamu, kung okay na ninyo nga malayo sa inyong amahan. Luoy man po si Papa biyaan. Ha? Luoy man siya. Kay wa na'y mulungag niya. Hubog baya siya nga mauli. Anya, wala ka maluin na ako na. Nga pirming mabuno. Luoy pod. Pero... Gusto na, gusto na. Pasaylo ang kilibog ko ang inyong una-una. Ilabi ka na. Pasaylo ako. Mutuo ka man taon og bata, uy, nga wa man ay buot. Ganang kisultihan pa man gyud mo sa imong plano? May katungod masad sila, di ba? Kay amahan nilang among biyaan. Basig ako pa ni mabaso nila kung ako silang ipalayo silang amahan. Sus, day, wa palagi na mga buot. Ikaw ang dapat mo desisyon para sa kaayuhan sa imong kaugalingon ug sa imong mga anak. Day, Ay, sige. Dili gyud ka makadesisyon. Nganini na lang. Ireklamo na lang ng imong kapuyo sa barangay o ipablater ng iyang gibuhat nimo. Aron dili na unya na kayano-yano og dapat nimo. naglibog na yung ko karon kung unsay angay na kong buhaton. Kay abusado na yung kayong akong kaipon. Kung ako sang biyaan, wasap ko'y kapaingnan. Ang akong pangutana mo kining mo sunod. Unang pangutana, unsa may akong buhaton ining akong kapuyo nga magsigi magpanapat nako.
Pirmi lang jud ko mabunog sa panahon nga siya mahubog. Husto pa ipablater na ko siya sa barangay? Ikaduhang pangutana, human ko siya mapablater, unsa mao niya mahitabo niya? Mapreso ba siya? Gusto na unta nako nga mutagam na siya og dili na mangulata. Kay siya man sagud ang nangita alang namo. Ikatulong pangutana, kitambagan ko sa kong amiga nga layasan ko na lang siya. Total, di man mi kasado. Husto ba? Nga may tulo ra mami ka anak? Ug wa sab ko'y mga kaliwat nga kadangpan? Patay na manggod ang akong ginikanan ug tuon na sa lagyo maminyo ang akong mga igsuon. Ikaupat o katapusan, gusto unta ko manarbaho na lang. Apan ang nakapugong nako, maong among tulo ka mga anak. May ahensya ba sa gobyerno nga magkatabang nako, nga mabinlan ko sa akong mga anak? May nadunggan manggod ko bahin anang DSWD. Tinuod ba na? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang inyong mapaminaw matag adlaw sa ato ang programa kini ang akong suliran. And para sa katong gusto nga mopadala sa ilahang suwat aron mahatagan og tambag og tubag, na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Nasa tay postal address ka 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And kanang mga suwat ninyo, pwede gid kana nato tubagon, no? Anything under the sun, balag unsang puntuha, punto medical, of course, behavioral, psychological, mga problema sa mga ginadiling droga, si Dr. Obra ang mutubag ana. But og punto legal gani, mga personal, mga problema sa kapamilya nato, sa ato ang mga katigayunan, sa ato ang banay ug karelasyon, sa ato ang kaugalingon, maski pag mga personal problems na pwede kay na nako tubagon. Kang Attorney Elaine yun na nga mga punto, di ba? No, mga sugintig paminaw. And akong i-greet ang mga nang comments ako ang Facebook account. Hello and greetings to Noyni Lino Visera, si Renisa Arguiles Heraldo, si Arnel Pauner. Mga sukintig paminaw ni nato from Surigao City, si Belinda Lingo, si May Ovil Cherie, and from Butuan City, kung taga-diin ang ato ang letter sender karon kang Denmark, Taliedo, Yusalina. Hello ninyo, maayong adlaw, salamat kaayo sa inyuhang padayon nga pagpaminaw o pagsubaybay sa ato ang programa. Sa mga mo-comment sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Thank you kayo ninyo. More power, no? Ninyo. And naay mga letter senders diri nga padala ila lang kuno sa aning gitago, no? Kani ilang Berna Bolong Gaita. Thank you kayo ninyo sa inyong mga comments, sa inyong mga write-ups, sa inyong mga articles. Daghan kaayong salamat, no? And kisa pa man ato ang akong gatan-aw ko sa ako ang Facebook good karon. Akong tan-aw ning mga comments, no? Kang Jayan Ortiz Edoliantes, kang Jean Fanunial, Lady Ann Quisada, mayong adlaw ninyo. And kang Marilyn Daog Lipalam, pwede ra gid mo magpadala sa inyong suwat suliran nga sa kaning ato ang account naman ay message portion. Pwede ra gid na ninyo ipadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran dito. Ayaw lang gid mo kabalaka kay daghan kaayo tag mga madawat, and first come first serve basis gid ni ang ato ang mga pagdawat sa ato ang suwat. And ayaw mo kaguol kay naag yun na what you call this, scriptwriter nga gabasa sa inyong suwat and mahatagan gyud nag mga suwat kanang pagtagad ang inyong suwat o mahimuhan po nagdrama. So padayon lang gyud mo paminaw. Of course, thank you to Rufa May Quintero. Of course, akong miga day nga si Joyce Senyas. Hello. And Edgar Masambo, good day.
Alvin Torrete, Juvie Hagad. Hello and thank you. Si Clara Fe, si Rentams Malinaw, si Cherry Biel Saldo. Hello and greetings to you. Thank you kayo ninyo and hinaot unta to all our subscribers and supporters sa ato ang Facebook account. Thank you kayo ninyo. And padayon lang gid mo sa ato ang pagpaminaw sad sa ato ang programa. Thank you very much. And punto legal ta, of course, karong adlaw from Butuan City, ato ang tawgon sa pangalan nga si Jane, ang ato ang letter sender. Si Jane, ani siya'y kapuyo, tulo ni sila kaanak, apan, kulatado siya sa iyahang kapuyo. Ulion siya hubog. Usa lang ka laborer, no, sa galingan ng iyahang kapuyo. Usahay, kadlaw na kuno mauli, hubog pagyod, magwild pagyod. Siya og ang ilahang mga anak ang kontrahon, gusto unta niyang mulayas. Maluoy siya sa mga bata, wa sad siya kaparintihan nga maduulan. Asa man day ni si Jane, asa man imong mga parinti? Unang pangutana, unsa may akong buhaton ining akong kapuyo nga magsigi og panapat nako? Pirmi lang yun kong mabunog sa panahon nga siya mahubog. Husto ba nga ipablatter nako siya sa barangay? Day, husto na in town ng imong pag-agwanta kay di ka punching bag. Tao ka, inahan ka, angay ka higugmaon, angay ka respetaran, angay ka panggaon. Dili in town ka angay dapatan. Ayaw in town pagtugot nga tamak-tamakan ng imuhang pagkatao o pasakitan ka maski kinsa. Unsay angay nimong buhaton? Una, i-blatter dili sa barangay, i-blatter na dito sa pulis. O pananglitan simbakong masumbagan ka na pod pakurasyon dito sa Osaka government hospital kay para na kay proof and makapamatuod gyud nga gibunog ka, gisumbag ka ng imong way pulos nga kapikas dinha og kapuyo. Now, pahibaw siyang giblatter nimo siya nya ingna siya nga kung pananglitan. No, pakasudya siya tarong inadong unsa man dong nahigugma pa kanako dong or wa na. Kay wa naman ko'y na-feel nga gugma nimo, kumo naman lang nimo akong na-feel lagi. Unsaon man ni nato, murag di naman gyud ni sakto. No, kinhanglan siya mag-usab kay kung dili gani ako di nagyud ko mo hindi jud ko mo advise anang mga kababainhan nga muagwanta sa ilang abusado nga kapares, no? So, pwede gid nato silang ipablatter ug ikiha. Kaduhang pangutana, human ko siya ipablatter, unsa man unyay mahitabo, mapriso ba siya? Gusto lang unta ko nga agay, nga mutagam na siya, ug dili na mangulata. Kay siya man sad good ang nangita alang namo, maulagi na. So pahibaw siya nga imong gipablatter, nga imong giingnan nga hatagan ti ka sa katapusan nga higayon, last chance ni nimo nga magtinarong ka, di na ka maghubog, more importantly, di na ka manapat, kay dong gihigugma ka. Pero ako man sang angay higugmaon po ang ako ang kaugalingon. Di naman gud pug kumutugot, nga imo lang pug kong panamastamasan, imo pug kong kulatahon. Ayaw kog dapati, no? Kay di man na siya ti mailhan sa imong paghigugma nako, di man na pagpangga, no? So, pahibaw siya. Pero, kung despite the fact nga na-blatter ni mo siya, kulatado gihapon ka aw blatter usab di na gyud pud na pwede ikiha na gyud na nimo, but you will have ikaw mismo manggod no munang daghan kay itang mga kaso mga higala nga dili gani may lagsugod no unya ang pulis na maglibog unsa namang gyud ni gadungag-dungag lang mo sa among trabahoon nagdungag-dungag lang mo sa mga pending unya kay nakisan lang no naayo na nawa ng bunog no, nakisan lang ni tarong nag-usa ka buwan kay niingon ning promise unya kahuman mubalik na sad unya wa na lang pud ninyo tagda okay na pud sunod na pud balik na sad the cycle continues wa gyoy kahumanan sumuna kinahanglan mo decide gyud mo nga unsa man mukiha na gyud ka kay ang kana manggong pagkiha na pud ay certain consequences mapriso siya or magbuwag mo nya di man gud pud na ingon nga kay abi nakihaan nimo nitagam na kay makagawas na prisuhan, no? Unya, kwan, mabalik na pud sa dati, aw, naagi uban pud nga di mausab. Of course, naapoy uban nga mausab, mangyud pud. Bawa man sa ta mag-ingon nga, wa na lang yun po'y tao nga di pwede mag-usab. But, we're hoping yun nga, kanim gud imuhang kapikas, it will be that person nga mausab.
Sunod niyang pangutana, gitambagan ko sa akong amiga nga layasan ko na lang siya. Total, di man mi kasado. Sakto ba? Nga naaman mi tulo ka anak, ug wala asad ko'y kaliwat nga kadangpan, patay na manggod akong mga ginikanan, ug tuan na sa lagyo na minyo akong mga igsuon. Kung imong mga igsuon nakahibaw na sa imuhang gidangatan karon, di ka kanila pull outon? No? Di ka na nila kanang resbakan ng imuhang kapikas karon. Now, ang ako manggong pangutanan nimo kung gusto gyud nimo ba? Gustuhon gyud nimo, dili ra kaning paggawas nimo sa imuhang kanang kapuyo, no? Kanang imuhang relasyon karon. In anything, no? Sa mga naminaw karon, di ba og ato ang gustuhon gyud? Naaamang gyud paagi. Pero og di ganita kumbensido or di ta ganahan mo buhat, daghan kayo tag rason. Sama sa kay ang bata, kay maluoy ka sa bata. Tinuod bitaw luoy ang mga bata. Kunya ikaw di ka luoy. Lami ang bunog. Di ka maluoy si mong kaugalingon nga sigihan lang kag sumbag. Di ka maluoy si mohang kaugalingon nga di nakarespetaran. No, ulion lang kag kadlawon. Sumbagon pagyud ka. Unya, maski pag moingon ka nga siya'y nangita para ninyo, di man pud tingay ka bakol, maski pag bakol ka, no? I'm sure makapangita pa man pud kag panginabuhian nimo nga kaya man pud nimong mubarog. Sunod, ngano di ay magbuwag mo? Di na siya angay mohatag suporta nimo? No, nga ang balaod gamando man gihapon na kay siya may amahan na ng mga bataa, maski pag di na mo magpuyo, obligado man gihapon siyang musuporta. No, so muna akong giingon, kung gustohon, pwede. Pero og dili, daghan kay tang rason. So ang ako pag yun nimo Jane, klaruha sa imuhang kaugalingon. Dapat ang imuhang utok, ug imuhang kasing-kasing, imuhang huna-huna, kumbensido, nga maingon jud ka nga di nakahusto na, dili nakamusugot, nga ingon anion pa kapag tratar ug mubangon ka, ug kaya nimong barugan ang imuhang desisyon, ug kaya nimong buhion ang imuhang mga anak, no? Away from your very violent nga relationship. Ikaupat og katapusang pangutana, gusto unta ko mo trabaho apan makapugong nako mao akong tulo ka anak, may ahensya ba sa gobyerno nga makatabang nako nga mabinlan akong anak, may nadunggan manggug ko bahin sa DSWD, pwede ba? O naman ay mga daycare center na may daycare center ato ang mga barangay, no? Nga pwede na to mabilin ang bata or pwede man sa tag kanang mga mag-work from home, no? Kanang kung naalang kay mautangan nga na kay internet connection nga mag-work from home ka, na dinha lang kas balay or mobalhin na lang gyud ka og dapit nga kontako nimo imong mga igsuon, unya adto na lang mo didto magpuyo, magpatabang ka nga makabangon ka kay para matabangan pug ka sa pagpadako pud sa imuhang mga anak. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan og daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.